barang nga. Tupukan mo na nila. Sakay, diskarte sa kong asawa ay nga. Yung anak mo na, kinsa ka na mga duhanak. Ulon ni, grabe kulbaan ko na. Nano nga ni. Bay! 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 Saan na yung mga kuhan, bay? Yung saan na yung mga kuhan nabara, bay? Wa na magkatiman ni mo nabara bay atol ni scrap mo bay. Bay na kay makwartahan ato. Kapalit ang bugas. Bay, ayun, sa taon, bay. Purduyan to ni. Bay, maluwi taong ka, bay. Ito, nagilapti niya kung nabara, bay. Kay, mauror ba kita niya kung pinagabayan, bay, sa kuhang pamilya, bay. Wa naman ko nakita sa mong balay kay ibong balay, mura man sa balay sa pokok. Kanila ibong nabara akong biraw sa utang. Terus, bay, napad yung utang ni mo, bay? Na pa oy. Dapat ito resibo niya akong Ayun, ito, hindi ko na akong nabara, bay. Ay, kay, mauror ba niya, bukir ba taon siya, ani, bay? Sa una lang. Nya, imo lang kining, kuhaan din, huwag mong di ko ikwarta sa pagkakaroon, bay. Sa ako man, ako lagi ning dalon ron kay saan nga ako puhunan dadon lang kayo mo, bay? Di kin pwede nga. Sabot-saboton lang tayo, bay. Murag gruse ba? grose. Unya, pero sama nimong kanan eh. Sa noong kuan sa di bisa ko kabayad sa mong utang po dog. Bisa nila ko ipada. Kana ato lagi ning dalon ron kay sana. Nya unsa may pagkapaagi ni ka naman ning motor ako. Ato lang ning sabot-saboton sa dug atong kanon. Parihawan sa rose kay ato. Karera sidecar kan dalon ako bilin ko ning motor. Kita di. Ngan bitaw ng utang magyud ko eh. Common chicks god. Saon lang ani. Giniligin chick-chicks. Mo gini magkadaanan ningon chick-chicks. May gani kay wa kay kadungog kong asawa. Wala day. Asa na asawa nimo day? What? Kinsa di ka pananghiran yo ani day? Ay, yung mga asawa kay mo may kuan, nakaw man to. Nakaw ni siya. May nun pro to kay bawo na ko utang. Wala. Kana ha. Sige bay. Dili alan niyo bay kanang dili gi ko abtan sa mga asawa bay. Uri paspason ni. Itos pasil niyo bay. Asa to tools? Ayun, Babay. Asa man Mao to? ni ka daot lagi. Sige ito. Pasun. Pinangga Hey. kita pang dili. Babay na bara. Wala gyud. Kering-kering, yapi lang ni kay. Yapil na. Ang kana. Makwit sa utang nimo. Sige, yapil na. Dadana. Ang iro. May labot iro. Okay, alam na stagiya. Sige. Babay. Babay na bara. Kitay-an kag maayo. Salamat. Guys. Ano man ang tricycle di ay? Ina sa utang mo banda kay wa kabayad. Nari na siya utang. Palutangan ko rin na ito, hana. Nalimot ko mo di ko. Oo na rin sa bisyo. Oo na na resulta sa imo ka. Marul ka.